Diyan na guys. Kalamay sa mga binignit. Natanang sagol. Hi guys. Good morning. Maazong buntag natang tanan guys. Karon magbinignit mi. Magbinignit mi karon guys. Na may mga ingredients uban di ah. Dahil munggos, karlag, sago, o karing landang. Diyan na lang po may kamuti. So kuwang mi og bulanghoy. So maglukat mi bulanghoy ron at tumidatos among garden. Kuha sa may bulanghoy sa papagabril. Karon na may sagol sa among binignit. Magbinignit mi karon guys. Duso. Hay nang duso. Iya. Yaw. Where? Hala, nang duso ag unod. Duso ag unod sa mga kamuti. Nga ni kasi kaswerte kaya nang duso ag unod. Kuman. Nabasig di kub-kub uguan. Nga ni kakuha na gamang kamuti kay manggawas na sa luta. Nang duso ba na? Isi. Hala. Diha. Grabe ka big kayo. Nani amang kamuti guys. Mangduso na siya. O grabe ning dako ah. Hala, ka big. Guys oh. Dito da. Super big kaado. Jadi apa jud? Hamo na paniyatay pananam karon sunod. Yan nakakuha nagpapagabril og bulanghoy. Big ayo. Saka kitag kamuting grabing dakga kazo. Tambuki koy no. Kimi no. Oh, Tata na kay magbinignit ah. mura og Titan. Murag taitan. Titan. Murag taitan. Uy namuwak na lagi ning kuan nimo gab. Passion. Buwak na to. Yo. Ala lagi. Kapit na nimo buwak kay buwak naman. Sis no. Na may sagol sa mga binignit. Gikan sa ang mga tanom. Gusto itong buwak mo. Gusto itong wala kang buwak mo. Motoy buwak sa ilipante. Epod mi saging. Oh, ada. Na piguwang na to no. Ube. Dala po may ube. So libre na may guys upang sagol sa among ang binignit. May kamuti. May bulanghoy. Bikan sa among tanom. Diya na may kari kamuti. Okay na. Bikan na sa among mga tanom guys. Kaya may sagol sa among ang binignit. Muna nakalami dari sa probinsya guys. Basta pugihan ka mananam ka makalibre ka sa isagol sa imong lutoon. May saging. Ubi. Bulanghoy. Kamuti. Kani ni palit rajud mi dani kuan. Kani palit may karlan. Munggos. O sago. May palit yan natin. Mahal may karlan ron no? Pero kabuko naman siya 38. Ang daghanan og luto kay mo panghatdan sila sa mother sa bus. Pero na mahuto ng saging grabe daghanan eh. At nga pritoho ng uban na. Saging. Na. So uy, maaslum agat ang lutoon. Ano guys, itak-ang na mag-una ag sago ug ag munggos. Kay lapan. Mga sila una na lapan. So, din na. Kamuti, bulanghoy. So, ube. Amarang tang aning ube kaya katang among utanon. Oh. Muna ang among ube. Purple. Kaagod siya. Pero may isang pa. Kaya itanong ni gabi ah. Diya pa. Kani matanom ni si Jagis kanina. Ano po na itanong. Lamig na purple kaazo. So, yan na among saging. Yan. Ang uban nga sagon na guys. Uban nga talaga saging. Kaya daghan man may saging. Hinog na. Mandali, aral hinog ka mong saging. Uy, parang maging kuwang ha. Buwang na kaazo. Di ka na tadaghan saging parang di aslum. Okay, so, yan na. Diyan. Ay, managtad na ko sa mga isagwaw guys. Muna landang ka na. Landang. Palapot ba?
Ano ko na naman nagtad dari sa dahon, hindi ulit kanto ng dahon. Mansin na lami kanan ga. Lami sa kanan bagay mansin. Sno. Mo ba na ngani isa kung sabi dit dagko bitaw unahan. Dito kung mansin siya. Pino ba? So nga nira kagagma dyan guys, agamang kamuti. Kaya rin maluto ba? Dali mapis sa kanan o gagmay, kahiwa. Hindi ko nagdagko. Linggo. Okay guys, agamang purple nga ubi. So yan ay nagdana guys. Hanap ko. Hindi ka ito nagkaan ba? Batit po yung kod. Tiya, guys. Magkaantaro bilit. Okay. Sige. Asinan. Okay, so naludod na tanan. Lunod na gamang sagol. Pagtakab, anong mahumok ka na? Okay. Muna ni formas among binignit guys. Colorful ka azo. Kaya na may daghan magsagol. Okay, so ilunod na ag puno. Ay, dami. Puno is real. Okay, guys, ang tuno mo ni magdaog bida sa atong binignit tuno. Nagdagbida sa atong kuan guys, giluto ang tuno nga ano yung makahumot. Oh, diba? Uy, kayami sa atong binignit. At adang lundan ug sugar para mulami ug samot agatong binignit. Oh, mananggay palami ug samot guys atong lami nga binignit. Okay. Guys, lundan na natin yung brown sugar. Maguban ingani kay kuan may gamit ka na condense pag mga brown sugar. Dami man tini brown sugar. Pumutog sa mut pa. Yes no. Sige, karaw-karawin ng ating binignitin para makakauna tayo. Kira, na mo silingan, silingan. Oh, din na tanang tawagas mother. Uy, kalami sa tang binignit, daghanang sagol. Uy. Oh, kompleto ang sagol. Diyan na guys, kalami sa mga binignit na tanang sagol. Oh. Ang mga sagol na guys, mostly aga mga sagol dani, o gikan sa mo ang mga tanong. So, yan na. Nagkatdad sila sa mother. Ang binignit. Ay, dako maning tagtaghan naman yung mga binignit na sa kakaldirong dako. Klaro. Mas nanay, isang manghod. Silingan. Oh, silingan nga buutan, tagaan na to. Jakin, kanang na ay, ang si Ate Jamila ni mo ha, pangari ha. Ate Jamila, pagdag sulatan kaya ito binignit sabay. Okay. Sulami na sa kanan kasi bugnaw na. So, ito sana sa pabugnawon. Nahuman naman may gluto og binignit guys. Hindi na amos ang ipabugnaw kay sa tatad mga unmi. Napuno ka dyan sa binignit karon guys ag newsfeed. Punos binignit, puro nang binignit ang mga person karon. So sa tatad mga amig binignit amo pang ipabugnaw. So last na ito na gihapdan na magbinignit sila. Hatdan ng Kuya Kinkin. Kaduhang dugang guys, kaduhan na. Very good. Ginahandi ka. So,
Makan. Ang tagas. Mga unta ni Jo, binignit. Tarang lamian na sa mga binignit eh. Lapot ka, Jo. Ganta. Okay. Kimi, binignit, Kim. Naman ako kaon. Ganta ni Jo, binignit, guys. Uy, kalabay sa mga binignit. Nga ang tagas. Ganta ni Jo. Pangkot sa ka. Lamian ko gulaman ma. Faktura ka tabisan. Faktura kin. Nandayin go. Okay, kado. Ako yung sa'yo. Lutaan sa kailan, no? Gusto ko gulaman. Busog na ko. Hindi na. Gusto ka? Hindi ang sabi. Ilan ay gulaman. Lakitaan. Sino na? Hindi gulaman. Gulaman na pinangi pangita. Ano gusto ay? Gusto ko gulaman. Hey, guys. May gulaman. May gulaman. Sago mo to. Hindi guys. Katong dag mo. Gulang mo eh. Katong dag ko. Ito man ko. Nalingin. Sa bus. Kanyo, violet, ubi. Ay, saging. Nami. Taon na mo. Lingkod mo ko tanhi. Ngalak ko. Ito? Namizakan basta bugnaw na. Mahugas sa mi. Tos da. Kay grabe naghanag ang manghugason. Hugas sa mi. Uy, ba't sinisag na matagak? Ginoo ko. Wah. Aw. Baka na'y mawagwag dyan. Das kimi-kimi ugo sa kagalon. Magkaos ko no si Ja. Grabe siksiha ang kaos. Nawara siksiha ka. Tubod ka sa Kim. Uban nila kuya kinkin ha. Okay. Giduhan ta na mo kagagmatoy. Nag-18 marang baki. Ay, nako Ilia. Kira jud. Bati. Bukasan. Kay Morpista. kugihan man tanang gamit sa mga gamit na hala. Pero may agas na. Wa na gajud guys. Aramis. Aramis ladyo manghugas kay wa na magay paglao magamang tubig ug moagas. Mo na giingag. Ares pag samsam sa dam. Agas ko magpihi ang kadlaw eh. Nay host useless na. May mga agas. Useless na ng mga host na pero agas-agas. Bawa ni ang sityo guys nga di man maabdan og tubig. Nagilibutan man tag tubig. Naglutaw man ta ning buhol og tubig nganong man may tubig. Ana may tubig kaso di laman mo abot sa tag-satag sa kabay. Okay, ambot. O, may klaro ang supply. So di agad may kinadaka ang tubig. Huwag mag-alala kay di atay dam. Oh. Na. Peke ng dam diha. Wala ra. Tanan. All in one. May kabaw. May iro. May tao. All in one ng amo ang kuan. Tubig dani. Kim now. Na all in one. Taman. Uy. Wata sa. Init pa darig amang kuan. Hugasanan. Jatatad pahuway sa ta kay pangpaningat ag likod. Mo na the best nga exercise. Ni kabuntag. Tapi naman agad. Ang angpod kay diha man to dari sa nga aron di may maintan ha. Desa nga dala guys. Puto dun Santos sa kapilya. Putol man ninong Santos kay isang gihimong jugo. Wag na mananap. Sus magbinaki man gajid. Magbinaki gajid. Nahinlo na gajid adto to ah. Nga sa una dan ha. Hinlo karon no nahinlo na. Dabdaban nagsagbot. Mama, Hinlo kay kuan man. ma, Init. ma, binaki niya baboy. Malaki baboy kira dyan.
Yes, sa pang doon ng papagabre, lagamang hugasan, karumbas ang daan. Kade. Wala patikan. Okay, tadi. Oh. Mabasan sa guys. Tata dong mululandong na kaya rang inita pa hatbang kadus init teri. Hatbang kadus init. Wa magud ko darig sanga. Ni kabuntag pud mulandong ni sa mga alas 10. Kaya adlaw dari na. Kuan man ni kabuntag. Di pwede maligo dai hinja na. Na sila Kuya Ken og si Kuya CJ. Kau sila tustubod. Ken, ihapit sa nang galon dare kay luguan og Zone Rocks. Kaya mga tangtang ng mga lumot. Lumutan na galon. Arang kadyo ka kuwas Kuya Ken ba? Kaya na agit sang ginama kariton no. Kaya was Kuya Ken. Tunas Kuya Ken eh dyan ang gisuro-suro exahang kariton. Bantugay ra kay grabing bisihan ni Jaganiha dito sa likod. Nagama man dahil sa kariton. Ha? Nga na pun may sa una. Mas Kuya Ken liwat din ng uyong gab. Liwat ning uyong. Kaya katos aning uyong na hang mamutoy sang hilig magamag kariton. Mas Ken. Liwat din ni sa mga apuhan. Ha? Uyong. Liwat sa mga apuhan si Anhing Leon. Liwat sa mga apuhan si Kuya Ken. Ken, liwat di kang uyong Ken. Liwat kang uyong, hilig magama og kariton. Hindi na guys. Kariton. Kaos na isang kargahan. Sa ganiha paghahuman ni sa gama, isang ikarga-karga ang mga tukoy, isang isuroy abot dani. Ni abot ka dani Ken? Kaya digin sa manipong sila pagkarga. Gisayad sa silupin may klaro. Gisayad naman silupin sila andaya? Ha? Oh, katurang gagmatoy si gamanting si gamatoy. Kuya was Kuya Ken guys gipasyal mas gamanting og si gamatoy gisayad og salupin gibitay ni ja. Wala man ko ka video kay na busy man mi dito sa mga binignit. Lupan na ta. Yeah. Ikaw, kujog kuan. Magkaw sila tustubod sa toto. Dara man po dari. Dabi ka kimi kay magbitbit sa isang galon. Sakay mo Kuya Ken sa isang kariton. Kuya Jonas Kuya Ken. Kamaodzid. Gama sa kariton. Sa una kay ilang kariton pa kay katuro man tong chinelas bitaw nga pormahan nila gligid. Tung gagmay nga kuan butong. Hugas na may guys. Si Papa Gabriel mo yung mga nabun. Ako mo yung mga waswas. Nabugan mo. Tubig. Tubig kuringkit may tubig. Tubig kuringkit may tubig. Banga pa guys, may kurinti. Para. Okay. Kami magtulog ng tubig. Tubig, gamit na gamit. Adlaw. Ano? Gamit pa gamit. Gamit adlaw. Buti, buti. Ano? Samad na. Kumana may hugas guys, kaya bakap lang gana. Wala na pa sila, nanguli inaag. Nagkaos. Napapagabril ligo, kay galimutan. Go guys. Uli na mi. Kumana naghugas ang mga person. Para machikiting. Hugas pa yung murag pista geng. Ha? Hugas sa murag pista. Ikaw nun man. Nga kay sugod man buntag sa hugasan hapon. Gersan to sino pangluto no, nagay pangluto. Sana ba?
Hot cake, lutog. Ginit. Maunay magpuasa. Lutog biko, puwas ang pabusog mo noon. Nabaliktad guys. Imbis magpuasa na oh, lukduhan na imong galod na ka na. Mga dapat hugason kaya, bata, katawad, kaon. Hindi naman. Yes na oh. Maskin kayo na nagamit na gizahang kariton, kargahas galon. Layo ko tubig, nagsige na no kaon. Mau na lagi ni Ron. Luto. Tuntoy. Ikan ding. Managjad. Nagamang hugasan man na. Gusto na isang galon. Gugas ng kimi-kimi isang galon na. Oh. Kasi, tara na. Ikaw na. Uy, kinay na ang samantawan ka. Dagan na. Buntugay ra. Huwag hinay nga madamag ka.